Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon sa sumpay ni naghinapustang sugilanon, idol ko si Tatay. Hello? Hello? Nay Butong, si Athena ni. Day, Athena. Milagro na nawag ka. Salamat taon. Noy, asa si Alan? Oh, nag-aalan mo. Anong lagi magtatay? Angay pa siya sa kong pagtakod. Dili naman tingali. Day, abi na mo, mahal taon kasi mong tatay taon. Oy, gani, way bili yung kinabuhi, day. Kung manaw ka niya. Atik ti mo, Noy Butong. Wah, bida. Wag yun ko mag... Nihigayo na, day. Buhay atik-atik. Balik sa imong tatay kay idol ni mo imong tatay. Papas na, Noy Butong. O si Papas? Papas na. Day, bida. Kalikatan imong tatay taon, day. Oy, wala yung kabloy niya. Dugay ko nagipapas akong pag-idol kaniya, Noy Butong. Oh, day, Tina. Prangka lang pagkasulti. Sa dihang nakita na ko sila si Alan ug si Apple, nga dito sa kwarto nilang nanay. Nahugno, nahunlak ang akong pag-ila kaniya nga akong idolo. Napapas ang Pero tanan. day, wa makasasatay ni mo. Wa na itabo. Pulos mo mga laki. Suod mong amigo. Naturo lang tingali nga manalipod yun kaniya, Noy Butong. Bida, kuwan kaning, day, Tina, bida, sus. Nanawag lang ko tungod kay. Doon ay bagong kalambuan nga ako nakita. Ha? Unsa? Ano? Unsa ay nakita ni mo? Dili ko makatuo. Nga si Apple ug Nanay Chona nagkuyog. Nanayaw pag TikTok. Ah! Bungi sa kigol. Wa ko makasabot sa kong gibati. Kung nganong nag-uban silang nanay ug Apple. Hindi mo sila makita, ha? Abi ni mo diin? Dito pa sa Mountain Resort. Mo ba? Imposible, dili ba? Pero wag gini nakita na ako. Kung mo ka na, bida, no? Doon ako'y pagduda sa ko nakita. Ug mao ni akong sutaon. Dili ba kakonsabo silang nanay ug Apple? Day, Tina, pamina ha, ako sulti ni mo, ha? Nag-abot na sila sa Apple o si Bay Alan. Nangayo usuri si Apple kang tatay ni mo. Pero, sa pamay kapuslanan, naungkag naman. Mao ba ni Butong? Basin og atik lang gihapon ang tanan, Noy Butong. Murag, nituo ko nga, kining, wag yun sa tatay ni mo. Bahala ka na, Noy Butong. Basta ako, hingpit ng nahanaw ang akong pag-idolo kaniya. Oh, day, Tina. Chona, mananghid ako ni Bong. Bubiyan ako. Adto Diskarte na ni ato, Chona. diskarte pero Igo na. Kay ba sa madungga na santa. apon sultihan ti ka. Murag andam na kong talikdan kining akong kahimtang diri. Talikdan ni mong kaharuhay? Kaharuhay? Primero gituhuan ako nga paraiso ni pero karon impyerno. Chona. Ikaw man nakaingon ini. Ha. Ako na sad. Bida. Sa dihang nagtiba-tiba ang kwarta nga may abot ni mo, kay gihatang ni Bong, wagid ka mo basol na ako. Igo na. Ug hangyo na lang ko ba? Kapila na ko mo hangyo nimo. Ayaw pun ang akong kasakit. Gipa-feel lang na ako ni mo. Nga dili mahimong ibaliwa ko ni mo. Apple, Mau ka na ba? No, dili, sir. Si Athena. Oh, Apple? Ngano may tuyo ka? Mananghid ko. Adto na ko. Mulakaw ka na?
Oh, adto na ko. Dili ka magkabiya diri Apple. Bong, ano man? Karong panahon na, gikinahanglan ko ikaw. Pabilin ka. Pero, Magpabilin ka o dili? Bong, gano man na? Di ka ko na ni mong imong armas, ha? Magpabilin ka o dili? Sulti! Bong, Tubag. Magpabilin ka o dili? Akong gitiun ang akong armas sa imong agtang. Tubag! magpabilin ko, magpabilin. Ayaw lang taon, Bong. Di pa ko gusto mamatay. Naaraman din ha. Ayog uli. Kung sa pa'y uli-uni mo, dinhin ni ay daghang pagkaon. Kwarta. Puno inyong bulsa. Oh, ano pa? Ha? Pabilin mo. Diri mo. Sige. Sige, magpabilin ko. Asa si Chuna? To dito. Palihog pari ah. Gikinahanglan ako siya. Pabuta. Akong atuon. Pagdali! Kamoy nagdaog visit sa kong kinabuhi. May sugo ka, Bong? Oh, nagkurog ka man. Ngano ka? Oo man. May sugo ka. Duna, tawga ang imong anak og pari ah. Oo. Tawagan ako. Hello, Nay? Gisugo ko ni Bong. Pariun ka karon dayon kay doon na sila ing ihatag nimo. Mao ba? Sige, Nay. Muanha ako. Pero malangan ko kitiyot. May trabaho pa ko, Nay. Sige, sultihan ako si Bong nga moari ka. O, Nay. Bye. Sir Bong, Ngano ho ba? nag-abot na imong mga kauban, sir. It was best resort. Nagdahag mga malita o mga basura. Good. Nagpaabot sila ni mo, sir. Nanawag si Noy-Teryo na ko. Okay. Karon dayon mo adto ko. O kita. Mato ta. Oh, Pero paabuton una nako si Atina. sir. Anugon kayong biyaan nato si Atina. Sir. Paabuton una nato. Okay, sir. Asad ko, din sa kakahuyan. Naglantaw sa mountain resort ni Bong. Nebiyabas lambi ni sum-sum sa baon na kong bino. Daan, pag yung ko ni Arlene, yung ka din, hey, Burbida. Apas sa sakara ko. Saan na ito lapas ko ni mo? Resultiya, di kang dawag tinan ako. Hindi, Atina, kumusta siya? Ngita siya na ako ba? Oo, kita siya ni mo. Oo ba? Kalipay ko niya na mga balita ba? Wala mo sultiya nga sa kanunay na pangita ko nila. Bida, sultihan ako, pero subok kay paludungon, bay. Oh, ano man? Bay, wala na ko na siya pag-idulo ni mo. Expected na ba? Ako lang, malipay na lang ko. Nga naa sila sa maing kahimtang. Di ko sinang akong anak. Oh, Naa sila yung mountain resort. bay, alang. Hangtod karon. Wa pagyud mahibalik si Atina. Oh. Si Atina kini. Hello. Atina. Anak. Tay, padong na ka diha. Oh, nagpaabot ko inday. Dali na yun. Yes, tatay. Bye. Bye. Mayo kay moari ka na, Atina. Ikalipay ko. Sir! Oh, ba? Ngano ka? Nanawag si Noy-Teryo na ko dito sa Beach Resort. Breaking news. Ha? Unsay breaking news? Girunda ang imong Beach Resort, sir. Dadakpan ang imong tao. Dunay na po sila na. Dunay pantay, sir. Ang misukol ni mong sakop. Unsa?
No! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!